Mga igsuon, kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Paulines, sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated, og ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig. Ang pagkaon ug ang pag-inom mao'y nakapahimo kanato nga mabuhi. Mao kini ang nag-unang panginahanglan sa atong lawas aron kita motubo ug mahimong himsog. Apan igo na ba kini alang kanato ang pag-atiman ug pagpahimsog sa atong lawas? Diha sa Ebanghelyo si Jesus naghagit kanato ug pagpaminaw ug paghatag ug dakong bili sa espirituhanong bahin sa atong pagkatao. Kay iya manggong nabati sa mga katawhan nga nagbagulgol sila ug maulamang ihatagan nila og dakong pagtagad ang mga material nga butang sama sa kwarta, bahandi, kalampusan, pagkain nila og gahom. Apan si Jesus miingon, "Ako ang pan nga naghatag og kinabuhi." Gidapit o gipahinumduman kita ni Jesus sa paghatag og importansya og bili sa espirituhanon nga bahin sa tao. Hatagan nato kanunay og higayon sa Jesus sa paghatag kanato sa pagkaon ug pag-inom diha sa iyang lawas ug dugo, ug sa papamati kaniya diha sa iyang pulong. Pinaagi sa atong makanunayon nga pag-apil sa santos nga Eucharistia, kay mauman kini ang maghatag og kalig-on ug kabasbong sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Ang hagit mao kini, naninguha ba kita sa pag-apil sa kasaulugan sa santos nga misa, diin atong madawat ang pagkaon nga naghatag kanato sa kinabuhi. Hinaot paunta. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Marvin Beer Labasan Morales, inabagan sa madasigong pag-awit sa Paulines Friends, Palihog, Manindog. Awitan ka, Panginoon, simbahon ka siya. Sana kung malipay mo doon kita kaniya, magpasalamat kita. Ang iyong ngalan magdaygunta, awitan ta ang Ginoo, simbaon ta.
danon, mulong tanangton sa tanan kaliwatang awitan pa ang Ginoo, simbahon pa siya sa dakong kalipay muduol kita kaniya magpasalamat kita ang iyang ngalan magaygunta awitan ka ang Ginoo simbahon ta siya. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaot sab kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dakuyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria Kanuel Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, kadait sa iyang pagkaon, hindi sayuta. Ginoong Diyos langit lupain, isamahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganay kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, butong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawat ang amo, pangamuyo.
kita. Makakagaw mo buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo gamahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nga nasa langit, nagisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Uluhan 19, tudling 4 ngadto sa 8. Apan si Elias mismo mipadayon og balik ug usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan. Ug miabot siya ug milingkod sa ilalom sa kahoy ug nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Maayo pag mamatay ako, Ginoo. Unya mihigda siya ug nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya ug miingon, bangon ug kaon. Mitan-aw siya ug nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon, bangon ug kaon kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw. Busa mitindog siya, mikaon ug miinom, ug nabaskog siya, ug nakalahutay sa iyang panaw. Sulod sa kapatan kaadlaw ngadto sa Sinai. Ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagdaigman niya kanunay sa akong baba, kay mayang akong kalag niya sa Ginoo. Ang mapapsanon makatungod ka na ko ug malipat. Magamtama, magtanawa, magamban kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo ug itubag ako niya ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamdama, tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawo, dili manglipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Tagamtama, magtanawa,
Paligot kanila nga madlukon kaniya, ug nagabaling kawas kanila. Tagamtamaw tanawa unsa kamayo ang Ginoo, bulahan ng tawo nga nagadangop kaniya. Tama, tanawa, ang kaayo sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, uluhan 4 tudling 30 ngadto sa uluhan 5 tudling 2. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na, ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-inonsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Hinunua, pagkaloy-anay kamo ug pagbalon og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios. Kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Awitan na Ginoong Jesus, awit sa gumagpagdahayin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus, kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit? Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nagikan sa Dios, maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan.
Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Tingali kanang burag hinaot pa unta nga wala mo nagikapoy kanako, no? Pila na ta ka Domingo nagkuyog, no? Nindot kayo ang atong ebanghelyo karon kay sa pila nato ka Domingo nagkuyog kanang ang ebanghelyo pod mao lang pod, no? Ang atong ipamalandungan mao nga kamatuoran mo ang Eucharistia. Inaot pa unta nga nagkalalom na ang atong paghigugma ni ining maong dakong sakramento sa pagkaanaan ni Kristo. Karon sa atong ebanghelyo si Kristo mipadayag sa klaro kay nga pamaagi na siya gyud ang pan sa kinabuhi. Apan labaw pa ni ana, iya usab gipadayag ang motibo sa iyang pag-anhi kanato isip pan, isip kalanon. Sa katapusan sa ebanghelyo miingon siya, ako ang pan sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakita nato diri si Kristo nga miingon, ihatag nako ang akong kinabuhi isip pan alang kaninyo aron mabuhi ang kalibutan. Kung tan-awon nato kini nga pulong ni Kristo, masabtan nato ang Eucharistia isip usa ka sakramento kana mao nga usa ka timaan ug kasinatian sa tanang mga butang nga gibuhat sa Dios diha sa iyang katawhan. Kung tan-aw nato burag gi-summarize, no, sa Ginoo kung kinsa siya alang kanato, ang iyang kinabuhi alang kanato diha sa Eucharistia, nga ang iyang kinabuhi mao nga giula alang kanato. Karon gipamalandungan nato nga Eucharistia isip kinabuhi ni Kristo diha sa atong kinabuhi. Diha sa Eucharistia, si Kristo nihatag sa iyang kinabuhi alang sa atong kinabuhi. Ang simbahan nabuhi diha sa mga gasa sa kinabuhi ni Kristo. Simbahan, nahimo siyang simbahan tungod kay si Kristo nihatag sa iyang kaugalingon, sa iyang kinabuhi alang kanato. Ug ang simbahan nabuhi ni anang maong paghatag sa Dios, labi na ang paghatag sa Amahan sa iyang anak alang kanato. Ug kining paghatag ni Kristo sa iyang kinabuhi alang kanato sa kanunay gisaulog ug gisinati kini sa simbahan sa pinakabililhong paagi sa matag kasaulugan sa santos nga Eucharistia. Ang simbahan midawat pag-usab sa iyang Ginoo nga miula sa iyang kinabuhi alang ang iyang katawhan mabuhi. Dili lamang ordinaryong kinabuhi ang gihatag niya ang iyang kaugalingong kinabuhi. Diha sa Eucharistia gihatag sa Dios ang iyang kinabuhi. Kana bitong lahi man ang kanang litan, kanang giatiman kasi imong ginikanan, no? Kanang gipakaon kasi imong ginikanan. Ang gihatag sa imong ginikanan pagkaon, no? Kanang dili gyud ang unsay na sa kaniya bag dili yang wala siya nagpakamatay ba aron mabuhi ka, dili ingon ana, no? Pero si Kristo nagpakamatay aron mabuhi kita, gihatag ang tanan, giula ang tanan. Mo kana atong makita diha sa Eucharistia, no? Sama tingali sa usa ka inahan, no, nga nanganak, no? Wala man ko kasuway panganak, no? Pero nasayod kita nga kanang lisod kay nang kasinatian sa usa ka inahan, no, nga manganak. Makita nimo nga iyang giula ang tanan, matud pa nila ang iyang usa ka tiil na asa kuan minteryo mo na nga murag
giula sa inahan ang iyang kaugalingong kinabuhi aron nga mabuhi ang usa ka bata, no? Sa Eucharistia murag susama ni ana ang nahitabo, no? Giula sa Ginoo ang iyang kinabuhi alang kanato. Unsa man kinabuhi nga iyang gihatag kanato, no? Aron ang nato nga ambitan, no? Usa ka kinabuhi nga sa kanunay nagsakripisyo alang sa gugma sa iya sa ubang tao. Kung tao na to ang kinabuhi ni Kristo, so sige lang siya sakripisyo, sige na siya hatag siya kaugalingon alang kanatong tanan. Mao man gani diya sa Eucharistia, kita mga Katoliko gitawag nato ang Eucharistia isip usa ka sakripisyo. Usa ka sakripisyo, dili atong sakripisyo, kundi sakripisyo sa Dios alang kanato. Mao man nga diya sa Eucharistia usa kini ka kakasinatian sa gugma sa Dios alang kanato. Mao ni ang pagkaanaa sa gugma sa Dios sa atong taliwala. Sa Eucharistia gipahinumduman kita kung giunsa kita pagmahal sa Ginoo. Ang Ginoo sige yung sakripisyo alang kanato. Gihatag niya ang tanan, ang iyang kaugalingong kinabuhi, ang iyang kaugalingong lawas aron mabuhi ang kalibutan. Nan diha sa Eucharistia kita nga mikaon kang Kristo giawhag nga magpuyo diha sa iyang gugma, kanang gugma sa pagsakripisyo. Karong panahon na nabuhi kita sa higayon nga murag dili na haom ang pagsakripisyo, no? Ang tanang butang sayo na lang kaayo, no? Nanay mga instant tanan, no? Kanang dali ra kay ba kanang magluto tanan ng instant noodles, instant na tanan, pati uyab instant na good, no? Dali ra kay makita, no? Isa lang ka text uyab na mo, tingala ka o kakaila, no? Ana ra kadali ang kinabuhi karon. Kanang dili na kay balo ang tao magsakripisyo. Ang gugma kinahanglan magsakripisyo, no? Usahay kanang tinuod nagdemand ta og sakripisyo, nag-awhag ta sakripisyo, pero dili sa atong kaugalingon. Nalitan na babae nga manguyab kung nga suguton niya ang lalaki, mo siya kung tinuod ta ka nga tinuod na higugma kanako, pagsakripisyo, no? Dili man atuwa kay ang atong gihigugma mo atong pasakripisyoon, no? Nalitan ka ng bana mingon na magantos ka nganong imo kong ipakaslan, unsa na hinuon, no? Na mag-asawa pod magantos ka, no? Nganong kabalo ka ingon ani ko ipakaslan ko nimo. Kana bitong higugma ta ka busa magantos. Baliktad dapat, no? Baliktad na siya dapat kay nahigugma ako kanimo, magantos ako, magsakripisyo ako. Kana bitong ang pagsakripisyo gikan kanato. Ingon ana man ang hagit sa Kristohanong kinabuhi ang ipadayag sa Eucharistia. Kita ang sakripisyo. Kanang mga kuan magtiayon, no? Kung magkabalo lang uta kita magsakripisyo, mas nindot ng kinabuhi sa pamilya, no? Kung ang amahan mulang taw sa iyang kaugalingong kaayuhan lang, walay mahitabo nga maayo, no? Kung tan-aw nato karon lisod kayo puy-an ang atong kinabuhing Kristohanon tungod kay dili magudta kay balo magsakripisyo, no? Panalitan isip nasod panalitan kana bitong issue sa reproductive health. Kana yun nagpunting nga kung unsa atong panglantaw isip usa ka nasod, no? Nadagan sa ato di na magsakripisyo na bahalag isakripisyo ang uban, ang kinabuhi sa usa ka bata sa tiyan, ang kinabuhi sa mga moabot nga henerasyon, basta hayahay lang ta karon, di ba? Dili maayo nga panglantaw. Kanang sakit kay pamalandungon nga nawala sa ato ang kinabuhi na maningkamot kita ang muhatag sa atong kinabuhi alang sa uban. Mga igsuon, di ining Eucharistia, di padayag ni Kristo ang iyang paghatag sa iyang kaugalingon, nga ang iyang ipakaon kanato iyang kaugalingon, aron kita nga mukaon kaniya mo paambit usaw sa atong kaugalingon, no? Kita nga midawat sa kalanon nga mao si Kristo, mamahimong kalanon usab sa uban, no? Kita nga mikaon sa pan nga mao si Kristo, mamahimong pan sa uban, no? Si unsa man ta nga pan basta panta, no? Ang uban kanang munay, ang uban kanang pandikuko, na ako kay na makoy bugas-bugas kamay, bura kay kog binangkal, no? Kay na may lunga, no? Pero dili na importante, no? Kung unsa ta klase nga pan, no? Importante nga panta, kalanon alang sa uban, makabusog alang sa uban. Ang yuon ko kamo mga igsuon nga maningkamot kita nga baliko nato
puy-an nato ang pagsakripisyo. Ang pari kinahanglang magsakripisyo, no? Magaling ang pari wala nagminyo, mga relihiyoso wala nagminyo. Usa ka pagpadayag sa kataas na paagi nga magsakripisyo alang nga luwason ang kalibutan. Ang magtiayon, nagminyo silang duha, no? Nagminyo sila, dili lang alang sila kagalingon. Nasayod kita nga unsa kalisod ang kaminyoon, pero nagsakripisyo ka mo, no? Alang sa inyong mga anak. Muna nga dili dayon una-una magbulag ta, no? Ang mga anak pasagdan lang, papilion, no? Murag lang namili mo baboy nga kinsa man ning ihid, no? Kinsa man ning maiglawas didto, no? Kanang tan-awon nato ang kaluwasan sa uban. Pagkanindot, no? Kung ako maglantaw sa imong kaluwasan, siya maglantaw sa akong kaluwasan, kami maglantaw sa ilang kaluwasan, o ang uban maglantaw sa among kaluwasan, diba? Mas komportable kita, mas naisiguridad ang atong kinabuhi. Kay dili lang ako ang naglantaw sa akong kaayuhan, kundi ang tanan nga nakapalibot kanako naglantaw sa kaayuhan. Si mama naglantaw sa kaayuhan ni papa, o ang mga anak naglantaw sa kaayuhan sa ilang mga ginikanan. Pagkanindot pamalandungon nga ang kada usa gilibutan sa mga tao nga naglantaw dili sa ilang kaugalingong kaayuhan apan sa kaayuhan sa uban. Naapoy practical nga sense, no? Ang ato ang pagka-Kristiyano. Kay kung ang tanan mo paambit mugawas sa kaugalingon, ay langit na ang kalibutan. Naigsuon padayon kita sa pag-ampo na kita makatong sa paghatag sa kaugalingon sama sa paghatag ni Kristo. Kalihog manindog ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios ang Amahan, ang makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawag pa ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, pilansan sa krus na matay ug gilubong. Miadti siya sa nangamatay, sa katulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios, ang Amahan, ang magagahog sa tanan. Ubalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong labang makagagahong nga Amahan, nga maoy tinugdan sa kanang grasya. Uban sa dakong pagtuo ug paglaom, kita modangop kaniya diha sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Mag-ampo kita alang sa mga ministro sa simbahan nga diha sa ilang pagpikas-pikas sa pan sa kinabuhi, ilang gisangyaw unta ang buhing pulong nga naghatag o kapag-uhan sa tanan. Ginoo sa imong kaluoy, Ginoo dungga kami. Mag-ampo kita alang sa mga pangulo sa atong panggamhanan nga maningkamot unta sila sa kaangayan sa tanan aron dunay kahiusangan sa tanang katawhan. Ginoo sa imong kaluoy, Ginoo dungga kami. mag-ampo kita alang sa mga ginikanan nga panalanginan unta sila sa Dios aron ang ilang paghigugma sa usag-usa magasukad sa gugma ni Kristo. Ginoo sa imong kaluoy, Ginoo dungga kami. Mag-ampo kita alang sa atong Kristohanong katilingban nga mulambo unta dinhi kanato ang panig-ingnan sa kinabuhi ni Kristo ug magmainiton kita sa atong pag-alagad sa tanang katawhan. Ginoo sa imong kaluoy, Ginoo dungga kami. Mag-ampo kita alang sa atong mga igsuon nga mipanaw na ning kalibutana nga sila makaambit na sa langit nung bangkete ug makapahulay na diha sa balay nga gitagana kanila sa atong Ginoo. Ginoo sa imong kaluoy, Ginoo dungga kami. ug alang sa birthday intentions ni Father Marvin Beer Labasan Morales, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Manggihatagon nga Dios uban sa dako namong pagtuo o paglaom,
dunggap kining among mga pag-angko. Makig-uban unta kami kanimo diya sa bangkete nga imong giandam kanamo. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesucristo, isa nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, karon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Harihog dawat Ginoo, mga kasangapan o binuo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among nararuman, ang panmamahimo nga si Kristo ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihog dawa Ginoo, mga kasangapan o binuo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ato sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa anak nga imong gigugma, imong gitukod ang banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nga nasa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa angay nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa usa ka kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-aw. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kagaguhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan.
Tus gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini inyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Ihasa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Gitudluan kita sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-inom.
Luha kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nagkasala nga namo, ug dili mo kami itugya sa panulan. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Ginoong Jesucristo, ngayon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayo tagdang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo nga anaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inig sa unay. Peace be to you, Jesus. Amen. Kordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos, na nahawag ka sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit ning iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magalawat kanimo, apan ni Pangulo lamang maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwason ta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makakaplag, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang santos nga misa, nakaw kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Iambit ang panahon sa kanantang mga igsuon, lakim ang atong galamhan, ubahan din atong naambot, magtambayayong kitang tanan, sa pagtutulog sa katilingban